Hello mga ka-listeners, balik ta og intro vlog para na po sa drama nga buak na salamin part 6 mga ka-listeners. Kunya pasensya gyud kay dugay na sampayan. Ang kanimutan gyapon mga ka-listeners nga mauman ako ning drama no. Alam mo kasuko mga ka-listeners no nga nadugay ta. Kay saon kay kinahanglan ko mo pahuway sad mga ka-listeners no kay balo naman mo sa kuang mga problema muna kinahanglan ko pahulay sa akong mata no? Mga ka-listeners di ko mag-abuso sa ako ang pag sigig cellphone kay para makakuan Japon no? Kapadayon Japon kay murag karon tuiga murag nasa bunso na kung kuan ba kanang kapila ko kapasik up ha murag kaduha man siguro nya ni mga maintenance nga mga drops no mga ka-listeners muna nga murag say gud lami na gud undang og edit og drama pero di gyapon pwede undang kay saon na lang no way income og mundang mga ka-listeners no muna nga bisan og naay mga gibati laban lang gyapon ta og kuan edit og drama di lang iyo kada adlaw mga ka-listeners no kay para po sa kuan concern sa panglawas mga ka-listeners no nang wakon wala ko mag-abuso ron nga palabi jud sige babad og cellphone ba una bita jud ning maka-relax atong mata mga ka-listeners no dito palabig babad sa cellphone kay morang-arang ato ang paminaw di jud ingon og maglabad pero may ulo ba utog ayahis paminaw mga ka-listeners no bita gid ning mo relax ta. Pero balik ta pohon mga listeners no sa ato ang pag-edit og drama napam ko dugang drama nga kuwala na lang i-arrange ba kay paminawon pa man ako og asa dapit ang uban matunong kay nagka-shuffle ba ang mga episode no kay lain mo kog source atong gikuhaan sa una gud una kinahanglan ako siya i-arrange pa og paminawon gud kini buak nga salamin sad asa ning balik ko paminaw sad kay murag na ako'y mga episode ani nga nakulangan ba siya ang gipanguha ang uban nga episode sa lain nga istasyon sa wakpa mahurot og delete ni Facebook bitaw nakakuha mo mga kopya sa ubang istasyon sa buak nga salamin no ako lang gi-downloadaan kay kaso og delete to ni Facebook napa ko'y masubay-subay pero wa pa ko sure tunong ba pud sa mga episode nga nakulang no may lang taog sibo sa episode nga nakulang sa DWHP kunya apit na gyud ni magsugod ron mga ka-listeners libot sa kwari mga ka-listeners libot ta nya wa pa tay basa og comment ron wala sa tay basa og comment ron mga ka-listeners kay ako kadasa sa ka-cellphone no lainan pud ko magda og duha ka cellphone nga mag-vlog bitaw signay maka bantay ba watahan ito ana maaan ba tungod kay duha cellphone no pero mo na nga ato ko magbasa sa comment sa inyong mga comment dito sa mua or sa balay sa mga amigo ba kay nihawa naman mi sa amo ang giabangan nga kaduhang balay giabangan ba awa nami muna nga napoy mga video adto wala na akong i-upload sa kay wa man ko istorya no basta i-voice over na lang ako itong mga vlog dito pero apoy klaro gud nga mga vlog nga sa balay ba videos balay palibot nya ni hawa nami dito kay Pasko naman kita dire kay dool man sa simbahan no balik ko sa payag mga ka-listeners no mo lagi ni comment man si Edwin Pancho dai nga balik da pug kasi mo payag bus dyan daghag iro banha audi man pug to siguro mag-vlog no basta naay banha lakaw siguro ko kay para makatarong og vlog mga ka-listeners no pareha ani ako diri simbahan arang-arang na lang ang banha diri mga agis ang mga sakyanan nga mo agi na siya banha diri dapita no pero mo lagi ug magbasa ko sa inyong comment di kita di ko lugar nga way sapa
Nya, di na ako pala bayag taas mga ka-listeners no, kay wala mo tayo basag comment. Paminawan niyo ang part 6 pagyapon ta nalimot mo. Part 6 sa buak nga salamin. Og karon mga higala, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Nasa ka? Ganun gaan mo kay kakamot? Pagtuon ka ng pamatasan. Oh, pahilas piya ni mo mupahimang no na ako. Pura magkag akong maguwang? Kay mo man bitaw ko maguwang? Oh, unsa to? Klaruhan ang sinultihan mong bayhana ka, ha? Usay maguwang ta ka? Maguwang ko ni mong edad. Mao na nga, kakilala mamatik ka sa ko itambag ni mo, Janet. Oh, Miss Janet. O kung di ko mamati sa imong tambag, unsaan mo ko nimo, ha? Oh, isugtag sa ako. Ug ibitay kas kay Mito. Uy, ikaw ba bitoy? Unsa man ka? Pasagpa ka na kong usab? Sige, sige. Sagpa ako. Sige. Sagpa ako. Ari pa hungaw na ko kanang gibati mo. Puslan man guba ni dugan ko. Di mo sini. Janet! Naninuod Oh, ka. unsa man ka, ha? Pakulatag yun kang tambuka ka? Gusto na lagi, Janet. Tarong kami imo mga maguwang, ha? Dili man naman musukol ka ug maguwang. Gabaan miya ka. Ayaw na, Janet. Unsa man ka? Gusto juga sinagpaay, ha? Hilong bitoy! Okay. Ay! Ha? Karon! Gandi ni mo, day. Karon, kagisagpa naman ta ka, unsa man? Sukol kag agaon? Sige! Tabangin ko ninyo! Kay magkatilawin mo na ako! Janet, ayaw pa labig pataas mo batasan. Kitigaling magmahay ka sumaabot. Timan ibaya. Way gaba nga maguna. Sige drama diha. Sukol ako! Sukol! May nang mahibaw ka, Almira. Dili ko mahadlok og gaba, day. Kay ang sama ni mga katabang lang, dili makagaba. Ha? Itsi na yung magagaba. Kanang dagway ni mo nga murag. Gap-gap. Di lang ko masulti. Kaya na masagbaan na sa ko. Kasi magagaba. Kanang sama ni mo nga palaubag. Ayaw lagi pag-apil, bitoy! Agoy! Uy! Janet! Huwag na lagi! Huwag sa magka! Wala pa kay batasan! Ayaw daw-daw ka ng mga pabisa mo na mo, ha? Kay kung wak ng mga katabang, dili mo matawag ng mga agaon! Kasabaan ko ni mo! Oh! Kay wak kay batasan! Musugan ka naman ako! Maguwang ko ni mo! Ipagbugno ko. Busa! Kinalasog tihatak ako sa husto, dili! Tungkol ti bisubra ka na! Bisubra ka na nga, maldita! Mana, pagbugno mo na. Maldita ka na sa lugar! Ha? Ay! Ayaw pong iana, ha? Pila na tiguang, pila na bugno. Ako sa madinig! Gigi! Ganong kita mga ninyo akong anak, ha? Bugno na di. Na! Busukol ganda ako na magabusibus gadang ko ay! Saban mo! Gusto mong palayason sa madinig? Ma'am! Disiplina ka lang sa mong anak ko, eh! Taas naman kayo nagsungay! Sutong! Bitaw mo. Ilas mo ini mo, Almira. Mura biya kag gurik ka papayman mo na ako na. Sugol pa, Almira. Magbud! Sugol pa. Tuom ka na niya, eh. Tarong pa rin mong buhok ka na. Muna mausong pa lang daog ron. Sugol! Diyon sa mansana ni pagpapadak ko, ma'am! Si Miss Janet! Disiplinahan na! Kay sangayon na kay na! Putli na sa sungay! Animal. Hoy! Ay, ako sultihan ha! Basta hibaw ko sa kabuhaton ka di mo animala ka! Ikay animals. Ma'am! Ka na ko, truka ka! Okay, giunan. Kuha mo tanong linya, ma'am. Mo mo kong giunan. Naong buang nga ka! Naong! Ray! Itabangan ko niya, ha? Itabangan ko niya, ha? Mami! Mami, Dali na, Janet. Ay, panuuran ng mga sungayan. Maaboy na ko. sungayan. Kamoy sungayan! Yung sungay, nasdunggan! Kamoy sungayan, ma'am. Kamo, dili kami. Sinidool pa to, sumago gitu na ko. Panguli mo sa inyo, eh. Paghimo mo ginamos, may pa! Musupa ka gid sa mong relasyon ni Almira papa. Aw, dili masaingon nga musupa ko. Pero, Dinis, murag lain paminawon nga unayon mo panguyab ang atong katabang. Wa nay makababag pa sa among relasyon papa. Nakagusto ko ni Almira. Busa siya ang pilion ko. Dinis, pero Pagpili lang papa.
Maghikog ko o pasagdan minimo si Almira sa among relasyon. Mahimo ba dili ka maghisgot anang hikog-hikog, Dennis? Mao gini may tabo na ko, Papa. Kung hilabtan ninyo among relasyon ni Almira. Og naibaw ko nga si Tita Sofia ang misumbong nimo bahin namo ni Almira. Concern lang siya sa inyong relasyon, Dennis. Kinilang ako ikasulti, Papa. Buwagan ako si Almira. Kung buwagan sa dimo si Tita Sofia. Dennis? Mami mura nagmubuto ang akong tugan sa kasukuan ng Almira. Musukol man na siya nato, mi, uy. Musaon man na nato siya pagkontrol. Mausa ni dako na kong problema, Janet. Bigara na ng bayhana, abi kay uyab naman sila ni Dennis. Hilas pa kay manultim eh. Kikasapaan pa ko. Kaya wako na ko'y tahod sa baguang na kong edad. Hilas gyud. Janet, kinahanglang ato na gyud yung pangitaag paagi nga mulayas ng bayhana din. Unsa? Mulayas pa ka na si Almira? Nga nauyab naman na ni Dennis? Utro sa si Dennis. Yabag yun. Anak siya ng katabang lang. Panuway. Ni, nahibaw man unta na si Almira nga nakagusto ko ni Dennis. Anong iya basab ning kisugot? Oh, ikanala bagyo na mga bagagnaong nga mga ambisyosang babae. Butok ko bang ginadayon? Pero kinahanglang bantayan ng doha. Kay kuyaw kung mukalit lang kamabdos sa Almira. Unsa? Usa mo tagkawan ni kung makabatonas lang anak. Di gyud mahimong makasal si Almira og Dennis. Mao nga dalian na ng inyong kasal ni Tito Rolando, Mami. Ay, naon sa man ko, eh. Ano dili naman mawasak mo na ang pag-kiss ni Sir Dennis sa akong hapil? Ano yaman sa itong gibuhat, uy? Nauwang na lang noon ko. Nakakita rabagin si Sir Orlando siyang pag-kiss na ako. Nainas ang gipati, uy. Pausa naman noon eh. Si Sir Dennis naman noon ang unang nakakiss na ako. Ay, Kabangin daw ko. namaninis bitoy diri. Hala, nagpungko. Dulce na kung kaang sa mga buwak. Paita ni may kumata. Kapag mo'y kagawasan. Ay, kapag na siya maumana na yung drama. Ay, bitoy. Ginoo, Uy, toy. mayunta kung mapapas ning akong gibati sa kasing-kasing. Kayon sa magina ng gibati ni mo, bitoy. Nakulutakan na niya akong gibati, Ginoo. Tabangi taon ko nga makalimot. Risitahi kog tambal sa kalimot sa gugma, Ginoo. Bitoy, oy, tagda ko, oy. Ingon ini di may gugma ta, Ginoo. Pirmi lang maglain na tong kabuhi. Saon man ko ni, Ginoo. Oy, bitoy. Tagda ko ba? Sige ka. Di ka mandagad na ako. Di na sa kumutagad ni mo. Ginoo. Di na kuno siya mutagad na ko. Oh, ngayon noon. Aron mapapas ni siya diri sa akong kasing-kasing. Uy, ay pagdamadama diya, bitoy, oy. Ay, uy! Bastos, ay! Ginoo. Toy, mga na lang taba. Ginoo. Hatagi kong kusog nga makapaliban niya. Mga unta baglami. Nga di ko magigdungan og kaon niya. Bitoy, mga una ta. Kimubalik og sus kwarto ni, babe. O na, Ginoo. Tiwasan pagid sa man sa akong kasing-kasing. Hatagi kong kusog. Maluoy ka, Ginoo. Saba diha, oy. Di makakamutagad na ako, sige good. Kung itagda na ha. Forever, ha. Ay, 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 ay! Ginoo. Wa ko numit tagdanay. Saom na nako, Ginoo. Kaon na, sir, oh. Gusto kang magwala ko? Ha? Oh, sige. Kaon na, babe.
Kawa ko'y lami atong pagkasangpitan ako. Usa mo din ako bang sangpit ni mo? Samtaon ka eh. Kanang pinamaraig ba? Pinaparayag nga pagkasulti. Kanang murag na in love yun ka pamation. Ingon na ana. Pero, kiwaw manggod kayo. Atik-atik na ko ni ato, good. Ayaw lagi gunaw na ang atik-atik lang. Nahagkan na ti ka. Busa uyab na ta. Naghisgutaan na, oy. Si Wisgot. Muna ibutang si muna-una oy. Nga tinuod tang uyab. Kay nahagkan na ta ka. Ug sa ngabil pa gyud. Ano yung mga sa itong gibuhat, ha? Ano yung mga medyo ko gihagkan? Aron ma in love ka na ako. Unsa? Ay. Ay, daw ko sulti ka ng inlove, ha? Kinaybaw biya ko, ana. Nga naman. Na in love na di ka? Wa pa noon. Wa pa na sa kung nauna ng uya boy. Kinaplano pa kung may eskwela. Ayaw kong patuhuan na. Tungkol kay kamong mga babae, dali ra kay mo makauyab. Daghan mong naong. Ups! Ay, si palabig daot na mong mababay, oy. Dilit tanan parehas si mo pangasa unon. Gusto na. Hilom na. Huwag kinanglan tun-ani mo nga ma-inlove ka na ko. Aron mura kag tinuod nga pamation kung sampit ka na ko, babe. Oh, Sige na. Sangpita ko gusab. Og babe. Unsay kao na, babe. Babe, kao na. murong kagtawag baboy. Huwag yapoy lami. So, Paninduta, kanang makatuog gid ang uban ba nga tinuod tang uyab. lisura ana, oy. Lisod. Lisod. Nga naman. Lisod na bigyud kong higugmaon kay inutil ako. Ha? Tubag ako. Lisod na bigyud kong lisod ba kong mahalon? Oh, dili, oy. Kon, sa'yo naman ka mahalon. Basta di lang ka magminal dito. Kung di na ako magminal dito, may in love ka na ako. Ha? Oh, depende sa akong kasing-kasing, sir. Babe. Naibaw ko. Parehas ka ni Kati. Dali rang nabugnaw sa diyang mahimo na kong inutil. Di lagi na tinuod. Kanang tinuod ka gugma, dili na mo hupas. Mo ba? So, makahimo ka na ako. Kung ako mahigugma, bisag ikaw pang labing bati nga lalaki sa kalibutan, mahalon tagyog ka. O bisag wa kay ilong, wa kay mata, wa kay ngabil, mahalon tagyahapon ka. Sa boy, ay kung patuho, ana. Tuo na lalagi, anong ta madali? Sang pitaw na ko, babe. Unya, tuni ang pagmahal ako. Ayaw lagi sige gahadi, ha? Ang akong gingon ba, tuni nga ma-inlove ka na ako, Almira. Saan man? Problema na ni mo. Diin man ka, Janet. Dito sa sala. Akong gibantayan ang lihok ni Tito Rolando. Og tuwa siya karon sa luyo. Sa taas ka paril. Nagunsab siya dito. Ambot lang. Naguna-huna tingali siya ang kaagi ditong dapita. Dili na ni mahimo. Taod-taod nang wa mo lipot sa liyo si Rolando. Nini ka lang. Paghuna-huna diha kung unsa pa'y kuwang sa mong kasalit tito ni Rolando. Mugawas na ko, babe ha. Kana, musangpit na gyud ka na ko, babe. May kauban matauwa. Mao na ginay akong pangan karon ha. O lagi, babe. Gawas na ko ha. Ayos sa, Ha? di ka lang makatuog sa kama. Ha? Uy. Asa ko binuang niya si Roy. Aw, babe, yay. Ato na ko sa kong kwarto matugoy. Anha lagi ka diha. Ug pag-anad-anad na sa kong baho. Unsa? Ako sab, gusto ko nga mabati sad na ko nga in love ka na ako.
Hoy! Ay, binuang diha, babe, oy! Sige na. Sobra na nahimo, ha? Sige na. Sige reklamo diha. Sige na. So ay nagigda diha sa kama. Diha, gyud. Diha sa akong kama. Ano, gyud? Nga naman, hadlok ka? Ay kahadlok. Dili ko makapang-rape ni mo kay pungkol ko. O kono, ay, sa... Naibaw ko nga mo nagikadlok ka ni mo. Ang imong dungog nga akong mapukan. Pero ay kadlok. Luwas ka uban ako. Eh dili ko makapang-rape ni mo. Daghan ako di mabuhat tungod ni akong pungkol. Babe, ay lang sa pagsulti, ana, oy. Maluin na sad kasi mong kaugalingon, ana, ron. Kay mao bitaw ng tinuod bitaw. Unsa pa may mahimo nako, batok nimo. Di ba? Wa man. May maro ko nimong itukmod. Ipaligid sa saog tungod kay wa na ko yung mga tiil. Busa ay kadlog nako. Sige na. Higda na diya sa akong kama. Ari lang ko sa akong wheelchair. Sige. Maumong ka na mong gusto, babe. Mao na akong gusto. Busa kinahanglang tumano nimo. Sige, good. Ikaw, good. Sige, ha. Makatugan, ikaw din sa imong kama. O, malas ka. Anaragyo kasi mong wheelchair. Rolando, nganong niyam ka dinis loyo? O nagatubang kapag yun ang nagtaas nga paril? Oh. Ganahan akong maglingkod-lingkod din sa panahon sa kagabihiyon. O niya, mahimo bang tugawon ta ka rin sa imo pag-inusara? Lingkod diha, Sofia. Lingkod. Salamat. Miduo lang ko nimo aron magsusi ko ron sa resulta sa inyo panagsulti ni Dennis, Rolando. Dili mahimo masugot ka. Nga usa ng kakatabang ang kabuangan sa imong anak. Unsa naman ako niya ikasulti sa imong makaila? Wa na ko'y mahimo, Sofia. Unsay ba kay mahimo? Klaro na, Rolando. Nagkasulti na mi si Dennis. Ug ganahan ko siya ni Almira. No. Dili gina mahimo, Rolando. Sofia. Amahan ka. Ikaw ang angayan nga masunod ining baya. Dako na si Dennis, Sofia. May kagalingon na siyang panabot. Ug naibaw ka kung unsa ang dagan siyang uto karon nga pungkol na siya. Nahibaw ko. Pero musta kinahanglan siya giyagikan so sa kamahan karon. Tungkol kay dili siya maayo og dagan sa panghuna-huna. Desperado siya karon, Rolando. Mao ka na ang angaytang sabton, O si Sofia. Sabton, mo pa may pasabot nga may uyon ka na sa kabuang? Nga makigrelasyon sa katabang? Nauna-huna ko nga husto sab siya gisulti, Sofia. Kayo sa pagkisultin, Dennis. Sayang kahimtang karon. Wa na siya magkinahanglan og partner nga anaa sa taas nga hutong sa katilingban. Tungod kay biyaan gyapon siya. Ang iyang gikinahanglan karon mao ang babae nga makatiman niya. Og kana mao si Almira. Ay, bitoy. Nang, Ano na ito ko kadias tungos pultahan sa kwarto, Almira? nagatang lang ko lang. Nga musuod siya din ni manang miyuno na. Abit, tira ka. Di na ka makigbongol. Makigbungo lagi kong Almira nang. Pero, ari lang ko diri magpukungon. Aron may bawo gyud ko ba nga. Aron may bawo sa siya nga nagigbungol sa kuniya. Yanan. Ang bote mong tabuki kuya ka, Ang gabi sa Laban ka sa ulo. Ay, nagini mo nang hindi juga mo laban ako eh. Kita rin tayo nagkakuyog sa una. Bagkuhay pa mo na sa Almira. Awan ang. Sa? Kanawa na yun. Wa pa siya mo gawa sa kwarto ni Sir Dennis. Lahom naging gabi eh, pero
Napa siya sa suot sa kwarto ni Sir Dennis ang unsam na sila nila. Aw, ang sa paman. Uyab mo na sila. O, di nagkulo kanina. Unsa to? Unsa na? Nakulo kanina. Ayaw na naging ko ini. Dayo na gira mong pagigbungol ini. Amahan lagi taon ka, Rolando. Kinala mangisog kas pagbabag si mong anak. Uyaw kay kung musangko na sa pagpakasal ang ilang relasyon. Oh, doon na may pagi nga musugot si Dennis nga magbuwag sila si Almira. Unsa? Oh, kanay buhata. Ano makabuwag na duha? Buwagan lang ni Dennis si Almira kung buwagan ta ka, Sophie. Unsa? Hayag naman di ay. Uy, unsa man ni? Unsa man ni kamot nga niya sa kuntiyan? Ay, kang Sir Dennis man ni. May duog na ako si Sir Dennis. Uy, sir. Babe. Naon sa makaoy. Ano migakos mga kanako eh. Ay, kalain ninyo eh. Uy. Huwag ko kabantay ni mo da. Babe. Babe, mata, uy. Uy, mata ba? Ikaw din naman noon ko, ani nga hindi makukalihog, Gusto ani. pa kong matubig. Uy, Sabak. ay taon ko inana, babe. Daga yung taon ko. Magubarig yun ako reputasyon ni mong ibuhat ka. Bibirog, be. Sus, mura ba kagiswerte diha, nakagakos na ako. Ka ba? Igao na diha. Uy, di mahimo, no? Uy, daga ko. Naunsa man ka? Nagsugod taong ka, magkarespeto. Maluwi taong ka na ako, sir. At ako kamungamungi. Pahimuos naman ni Imoy. Usa to? Aray. Oh, gabi naman sa kumakatok mo, doy, wagas. Usukom, day. Wa ko magpahimos nimo. Wala pa ka magpahimuos. Ano bidog, magana ako, bingawa manangid. Usa man ako pagpanangid nimo. Nga naghagok naman ka. Unya sakit man kay akong hawak diri sa wheelchair. Oh, ha? Gipukaw taka gisangpit ka. Pero mura kag mantika nga natuog diha. Oh, siyan? Kung boto na naon, ikaw nagpahimos nako. Ha? Og dili ako nagpahimos nimo. Uy, ayaw, ay hilom, ana, ha? Sobra sa ka. Basta, wag ko kauyan sa mga ibuhat. Yaw mo na magbata na lang ko na nakatanday ka kamo sa kong lawas. Magawas na ko, eh. Gawas na. Balik na yun. Igigutom ko. Ay, suko-suko diha. Wa ta kahilabti. Walagi ko ni mahilabti, pero may gakos ka na ako. Unsa may naana kung mugakos ko nimo? Ngano day? Mahimo din plastic ang panit nimo kung hikapon ako? Ah, basta. Pagbato no boundary. Ila ka boundary? Ha? Boundary? Kay Kwan? Kay... Kaya sa? Ay! Amuti mo, eh! Magkuhan ako sa imong pamahaw! Labara sa uy! Sus! Sipat kinituhan na ay. Kalagot. Guba man. Uy, nangus mo. Nabuntagan giday ka sa kwarto ni Sir Dennis. Bitoy! Wa na. Isulti na ka na ako, Toy. Mag-isulti na ka na ako. Wala ka makigbungol. Di ka madag magigbungol, day. Oh? Kinanglang lalisyon gini na to. Ha? Nga nung nabuntagan ka diya sa suod sa kwarto ni Sir Dennis. Ha? Tumag! Anong ulo ha? Ay, Sir! Sir Rolando! Sir, Anong nasuko ka ni Almira, Bito? Anay, si Bitoy! sir, kanang... Toy, tubag! Tusok ko gutang. Anong kinanglan ni siya kasukan di, sir? Ah, Ako lang siyang gitambagan nga. Di maayo nga magpabuntag diya sa suod sa kwarto ni Sir Dennis. Wala akong gisulti na, sir. Ako ko eh. akoan. Diha ka matuog sa kwarto ni Dennis, Almira? Ay, kuhan, Sir, kanang di man ko niya pagawas ng gabi eh. Mato nakatog na lang noon ko dito sa susyang kwarto. Ay, pastila ning tawana. Ano na? Lakaw na mas kusina. Mami, wala gid ko chance ini ni Dennis. Ngano naman, Sam? Akong nabatian sila si Tito Rolando.
ug ang duha ka kontrabida sa sala. Ug nasakpan ni Bitoy nga didto matuog si Almira sa kwarto ni Dennis. Dito siya nabuntagan. Unsa? Pagka-yugnaw ni Almira da. Gusto na tigalin ning mumabdos. Aron madali lang kasal ni Dennis. Sa may itong buhaton, ana, mami. Kadahan panunta ko ni Dennis. Pero na may Almira nga magsamok-samok. Utrosan ka. Unugan na lang yung pagdamgo ni Dennis, wait. Kaya umaapot lagi na mong igsuon. Aw, bahalag di mi magkadayon si Dennis, mami. Basta di lang sab siya mapunta sa kamot ni Almira. Saman, di Toy. ikaw musulti na ko. Si Toy. Sulti si Tinuod Almira. Tunay na itabol niyo gabi, ha? Nagbudot mo dito sa kwarto ni Sir Dennis. Gastos Bitoy, oy. Si Budot. Butot ko! Imra, sige ha, butot-butot. Sulti na lang, God. Sakit na kinakundugan na eh. Sulti! Ay, Toy. Nagbudot pa mo gabi ni Sir Dennis. Pamati sa Bitoy, oy. Mati sa mata. Yes or no lang kung gusto nga mo isulti na ko. Ay, way nahitabo na mo, Bitoy. Promise. Ha? Sigurado kang wa mo gabudot o gabar-paro dyan ni Sir Dennis gabi? Ay, walagi. Tungod kay ang tinuod. Say tinuod. Unsay tinuod? Saman. Gaparo-paro rich mo? Oo. Ha? Hoy, at pusutian na to, oy. Unsa ni mo isulti na ko? Saman. Ang tinuod. Di manggit mi tinuod uyab si Sir Dennis. Sa? Muna, Sa to? Di buyab tinuod. di lagi. Kining Toy. Day. Toy, paminaw Toy ha. Atubang din ako Toy. Paduli mo. Kanahangad gamay kay mubo kay ka. O ako'y paduli mong naus. Ay, alam po sa padool. Ay, sorry. Suod man kita Toy. Sultihan na lang gitikas tinuod. Nagpanabi ha. Di lagi. Dili mi uyaban han sir. Ati krami ni among uyab-uyab. Aron makapanimaw siya siyang uyab. Kadubang kati ba? Usag din na lang ko kumusangpit niyag babe ha. Tinood ka. Misisa day. Tinood ka. O lagi. Langka gyapon ta ka. O lagi. Pala ko lagi sa pitag langga. Kinang ay! Mura siya gikisan. Ako kamot ang gikisan ay. Ikaw ha kuratan eh. Panangit sa na doy. Ako mong kis ni mo ay. Sami ikaw lang. Dol-dol may makamot sa kunaw. Wala ay. Nagkuhan ra ko. Paminaw. Ikaw ha. Nasa kaniminal dito ni mong tambuka. Ano sa lagi? Pero dili mahimo may baw si Sir Dennis ka. Nahibaw ka sa mong sekreto ha. Kina. Papahawaon niya kaniya. Unsa? Ikaw gyud layas yung kanito. Busa hilom ha. Zip ha. Oh? Nya ikaw. Sakay-sakay lang sa kanamo. Ha? Og, ay sa pagdrama diha. Uy. Sige. Di lang ako magdrama day. Sige ha. Pero, gusto may akong baton. Ginamumuyab. Aw. Makaliklik yapon ko ni mo. Hindi na. Sabad yun, uy. Ay, ana, good. Pag TikTok pa ka dito, may pa. Sorry. Ikaw ba, suportahin nila among drama? O kayo pag wild, kung tawag na ko babe si Sir Dennis, ha? Nganong imo manggipugnaw sa Almira dinhi sa imong kwarto, Dennis? Papa, pasag dili na lang ni sa mong relasyon ni Almira. Dili na mahimo. Babae siya. Unya imo siyang gipakatug dinhi sa imong kwarto. Usa na malay mahuna-huna sa mga katabang. Kaya, umang ka ng ubang katabang diya. Musupport na sila na mo. Pero nahibaw kag yun nga nakagusto si Bitoy kang Almira. Ako na nang uyab si Almira pa. Busa di na siya mahimong panguyaban ug lain. Dennis, Papayag ka bala ka. Isada ko nimo. Way may tabo sa pagkababae ni Almira sa kumakabot. Ungkol ako. tinuod. Wa ka na yung mga tiil. Pero tibuok pa man ang imong pagkalalaki, Dennis. Papa, ayaw na lagi migilabti. Nalingaw na ko ining among relasyon ni Almira. Busa ayaw na ipuno sa kahasol sa imong utok. Itugyan na lang ako si Almira. Aron di ko makauna-una sa pagikog. Dennis. Pweset. Nag-uwa na sab noon. Dili ko makalakaw karon. Almira! Nganong nagtungok man ka din sa kusina? Ha? Asa man ka? Feeling agahon ka na din hino. Mahimo ba, Jeanette?
Ano ko gawaya ron? Ngano di ay? Hawd ka na ining baya, Almira? Hoy, bisan kapila pa na nimo mauyab si Dennis. Dili ka makapapa sa imong kalidad. Isip katabang lang. Ibaw mo ko ana ba? Nganong hilas mo kay kag porma diha? Hilas din na maghinuktok ka diri. Gusto na gid kang mumabdo sa anak ni Dennis, no? Janet, mahimo ba? Ayun na ninyo ginapting butanga. O nganong dili man? Ha? Nahibaw gyud ka nga crush na nako si Dennis. Pero unsa gibuhat nimo? Ha? Nagpatukob kag una niya? Gusto na! Ano kung kawaya ba niya? Aw kung ganahagyok ka, halalakaw. At tuas siya dito ug manguyabi. Unya saan pa man ako pag-interest sa kinabuhi ni Dennis? Nga naa naman ka, ha? Almira, ikaw na ang mihawd bayhana ka. Wa ko manghawd. Naghilom-hilom ra ko diri, Janet. Miss Janet, pagtahod na ako kay anak ko sa imong amo. Pwisit! Pagkan ako, Bi! May sinugbang isda, oh. Gusto ka? Kabaho ba, ana, oy? Oh. Uy! Ano na suka man ka? Masa ba ka? Mabdus ka? Hoy! Almira, pabati. Wa kay sultihan, ha? Nga nagsuka-suka ko, ha? Kung dili ka gusto, akong pangagan. Hati ko kape sa akong kwarto. Nanay mong kape, Miss Janet. Ibutang na diha. Ug lingkod. Dili ko may mo magdugay din sa imong kwarto. Isulti na lang kung sa imong tuyo na ako. May isulti ko nimo kun nganong nagsuka-suka ko. Ha? Kaya nga naman ko nun eh. Mabdos ko. Unsa? Janet, tinood mo nag-isulti ni mo? Oh, mabdos ko. Unya, katubang uyab ni mo ang nga imong gitawgan ang amahan na imong gisabak? Ambot. Huwag ka ba kasiguro kung kinsay amahan si imong gisabak? Wa. Kay daghan sila. Janet, wasa man imong gipanulti? Dili mahimo nga dili ka mahibaw kinsay amahan na imong gisabak? Unya, ipaunsa man na nimo nga wa man gyud ko mahibaw kung kinsa nila ang amahan sa akong gisabak, ha? Janet, kinalang mahibaw ka. Wa na ko ba kinahanglan, ana? Kung may mahitabo lang namo ni Dennis, libre na ko. Janet, masip mo di mo ipasabot. Oh, naikwarta. Oh, 50,000 na. Unsa man ni nako? Nahibaw ko nga wa pa ka makagunit sukad og kantidad nga sama anak kadako. Akong giprenda nga akong mga alahas aron makaabot ni anang maong kantidad ang akong gihatag nimo. Basta kay tabangan lang ko nimo nga si Dennis ang matudlo nga amahan ining akong gisabak. Miss Janet, imposible na. Kung dili ka mo tabang nako, kanang kwartaha ang akong ibayad sa pagpakuha ining bata. Ginoo ko, ayaw tao na buhata, Janet. Maluoy ka sa bata. Krimen ka na nahuna-hunaan mo. Krimen na akong krimen. Ang importante nga dili ko mauwawan, Almira. Kinahanglang dunay mo barog nga amahan sa akong gisabak. O garon, ang gusto ko mao si Dennis. Kaya nang layas na ang mga lalaki sa akong kinabuhi. Janet, Sige na. Dadaan na ng kwarta. Og timan iha, atong duha lang kining maong sikreto, Almira. Mora na akong gipangayo nimo. Hatagi migigayon si Dennis nga magkasuod. O gusto ko nga karong si Manaha, dunanay mahitabo na mo ni Dennis. Naon sa magadaya? Wa man kay tingog-tingog. Waman. Doon na lang ko ikiuna-una. Unsa man na? May mabag di lang ka mangutana. Ay. Kung anong di mo ko mangutana, uyab gud ta. Natural.
Nga mangutana gyud ko nimo kinahanglan mahibaw gyud ko kung unsa imong problema. Ay, nagbalik-balik ka ng uyab ta, uy. Kita rang duha din hiyo, walay nakabati. Dinta mo drama. Ay. Di ba giingnan ta naman ka? Nga una-una agyod nga tinuod tang uyab. Aron di ta mabuking. Busa mo buhat gyud ta sa buhaton nun sa usa ka uyab. Mao din gihagkan ko nimo. Oh, kabahin to sa tong drama. Kaya ang uyab, maghawak man gina. Ay, natugos ba ha? Depende. Kasi depende. Tarunga taong ko si Roy. Nanasag ka na imong sir-sir da. Mabuking kita na kung dunay makadungog nga nag-sir ka na ako. Ah, bahala ka diya, uy. Basta mag-share ko nimo kung gitaran duha. Okay, sige. Sulti na sa imong problema. Naibaw ko nga dili ako ang imong problema karon. Ha? Sige na. Klaro kay ka. Klaro kay ka kung ako ang imong problema. Da. Wa, uy. Kung mauna, manuroy ta. Ha? Isuroy ta ka. Kay uyab man ta. Panahon na nga Oo niya. Asam sa tamanuroy. sa kanina mong suroyanan ni Kati. Oh, ato ko nimo i-display dito. Lakaw, tawagas Bitoy. Siya ang mo drive na to. Mayo kay... May gawas lagi ka, sir. Kinanglan ako isuroy akong uyab, Bitoy. Sir? Toy, giyutoy ka, toy. Sir, eh? Babe, Sige. di lang kita magdugay sa gawas, ha? Wapabiya ka makainom si Mutambal. Di na ko mainom sa kong tambal, Almira. Babe, di na mahimo, no? Ayaw pagbuot na ako, babe. Ako ning lawas. Naibaw ko kung unsay akong gikinanglan. Pero, babe... Gusto kong maghumol karon sa dagat. Okay? Aw, ikaw gano'n mahibaw, babe? Hain ang imong anak, Rolando. Nanuroy sila si Almira. Oh, nanuroy sila? Wa man lang mangagda. Imo na lang gid ang itugyan ni Almira si Dennis, Rolando. Kinahanglang ihatag ko kang Dennis ay ang gusto, Sofia. Ug nahibawa ka na kung gano. Imong gipasamot ang kadako sa uan ng imong anak. Ang imong gipuhat, Rolando. Bitaw, tito. Angay lang nga, kita ra gyud ang ikauban ni Dennis. Ikaw, si Mami, ug ako. Lahin ang dagang sa unahuna ni Dennis karon, Janet, Sofia. Na, di na tapagiskot anang Dennis. Itugyan na mga mo siya ni Almira. Mo ang atong kasal na namin ato ati manon, okay? Tood, kumusta naman imong pagplano, Sofia? Dalian na ninyo ang inyong kasal, tito. Aron mamakasyon na ta. Si mami nimo ang gitugyanan ko niya ng tanan, Janet. Amin na po maligo si Sir Dennis Almira. Nagpahangyo na di ay. Ay, Tapos baybayon na pito. Naglingkod-lingkod. na, pasagdi na na siya dihatoy, oy. Tod, Bitoy, No. salamat ha. Salamat ay. Salamat mga gyun sa dito. Hindi, oy. Pasalamat ko si mo pagsakay-sakay sa mong drama ba? Oh. Happy lang ko. Happy lang ko lang ga. Nga naibaw ko nga atik-atik rin yung uyab-uyab. Happy lang ko. Pero, kinahal na dili mahibaw sila si Ma'am Sofia Anya o si Sir Rolando. Labi na si Janet. Ha? Oh, sama ka. Oh. Sama kayo nang hupaw mo lang ka diya lang ga. Saman. Gusto kang manggangilaw aron malingaw ka? Balitan ti ka. Sluma sa daan na, uy. Aslong bitaw. Dali, Almira! Ay, la, tiyakaw na ha. Gitawag ko sa kumahal nga hari, Bitoy. Oh, unsa man ka? Itugnaw na ka? Okay ra ko. Naibaw ka ba?
na pirmi ni din si Cathy sa unang panahon. Babe, misulti na ka, ana. Og ayaw na nahis ko tibayhan na, oy. Makasakit na si Moo. Naiubos lang ko nga nagunahuna niya. Daga na kaimig mga plano. Mga anak, bahay, negosyo. Pero, Mahal ba yun mo siya? oh, ha? Tubag ako. Mahal ba yun mo katong Cathy? Oh, mahal gi kayo. Pero giguba niya ang tanan. Busa, gubon ko usab siya. Lain may ato. Unsay una-una ni mo kang Janet? Ug nganong miabot man kag Janet ang atong topic karon? May problema ka ba niya? Ay nalang pa makak. Maila kayo nga dunay gyud nakahasol ni mo, Almira. Gusto ka. May problema ko kang Janet. Oh. Unsa? Pero amo rin ni problema. Dili may isulti sa lain. Kay bawo ka, Almira. Dili ko ganahan og babae nga daghang itago nako. Ayaw sad kalimot. Nga ako ning katungod, babe. Busa, pasagdi na lang ko, babe. Sarkastik ka na, ha? Wa, uy. Isulti lang ko ni mas tinuod. Ang problema sa mga babae, dili angay ang mga hilabot ang mga tinuod ng lalaki. Nga naman, mahadlo ka nga mabayot ko. Us ko'y labot ay kumabayot ka. Ang ako lang, nga di sab ka mahilabot sa mga personal ako mga kalihukan. Uyab na ta. Sangan lang, sir. Drama ra. Busa. Babe, ayun na lang ko pangutan. Ha? Ay, Ah, hala. Si Cathy mananinaw sa auto. may kaupan siyang lalaki. Babe, ay lang pangitag-away ha. Kalma lang yun. Unsa ka? Say muna una. Makapangita pa ka kung away ining akong purma. Ngawa naman ko yung mga tiil. Niya ako sa wheelchair. Sir, Dali. Ay, babe! Babe, uy! Ayaw, babe, ha? Sis, mahuot ko na si mga wheelchair, babe. Naunsa man taong ka? Sige pa. Ano pa Sige pa. Grabe ka. Usa man, babe. Gusto ka manlangit tas dagat? Uy, bunahon ko maligo, babe, ay. Dali na ba? Maligo ta. Di lang ko, babe. Sige na. Naibaw naman ka nga pungkol ko. Ikaw na liligo dito. Sige na. Uy, mas ganahan ko kitang duha maligo, babe. Isig ang mga mata ni Sige Kat. na, Nakakita na to, babe. Almira. Tanawa. Sige na, babe ba? Maligo na ta. Babe! Makaalsa ka na ako, ha? Namas bitoy. Usa ni tabo. Babe! Iya pa niyo na to, Scotty. Usa. Iya. Sige na, babe. Dali na Agad ba, pag ginaldita, babe? God. Dali. Nausa pa ko. Ay! Babe ha, gilok binay mo kamot balik sa kong hawak, babe. Uy. Hello, Dennis. Oh, Ay, Kati! Kumusta? Ako na kumusta ni mo? Oh, nakakita man ka? Niya? Nagae na ko sa wheelchair. Nadawa ta na ni mo na hitabo ni mo? Oo. Og magpasalamat ko ining akong pangasawo nun. Siya ang nagatag na ako bagong paglaom. O gabi ni mo, sa dihang wa na ka magpakita na ako. Medyo nalubog gamay ang akong utok. Pero magpasalamat lang ko nga miabot sa akong kinabuhi si Almira. Hi! Saan ni mo siya mapunit eh? Ako ni siyang yaya. Well, katabang gid siya sa bahay, pero giatiman ko niya. O gwap amasad siya, og nito og lawas. Dili siya katabang og porma, di ba? Ilisan ako ni mo katama. nga naman yung katabang ko. Wala ba ko'y katungod nga maminyog dato? Gwapo man sab si babe. Bisan wa siya yung mga tiil. Baka mo paghihapon min sa paghimog baby. Salamat ha. Ngayon mo siya gibuhian. Okay ka lang. Oo, uy. Okay, nagyog ko.
Total, mahimo pa siya makalakaw sa umabot. Nakakigpaagi, di ba, love? Oh, babe. Kumusta ka na, Kati? Happy ka na? Oh, Hala, shit ka dyan. Nausa to siya. Kalit may milakaw. nakaduot ang atong gibuhat. Daan pagi ko. Nga mo ani gyapon sa ining dapita. Maugid din ninyong suruyanan. Haggi ko. Uy, nasa kanimong kalit-kalit ha. Ipakita og maayo nga pinangga ko nimo. Kay nagtan-aw sa Kati. Sige na. Kana, sige na. Dali na, babe. Padool kamay sa tubig, babe. Dali. Dali. Sige. Ay, hinay lang ha. Kung ito daw wheelchair hug. Okay. Gamay lang. I love you, babe. Babe, ayaw ko ilisig lain ha. Bisa katabang lang ko, panggaabaya ko ha. Tubag ako, babe. Pangga ako ha. Bisan ko katabang lang ko nimo. Natural. Magpakasal ka ako nimo kundi pa ta ka pinangga. Basta ha. Dali, Rebe. Sabak na ako. Uy, ay, sabay ka na ha. Ay, matumbat na, hoy, babe. Sabay. Ay, nilakaw na taon sila. Gusto na diha. Umanang salida. Ayaw na. Sabak ko na din. Ha? Kalain na tutunaw ni Ninang sinabakay ta, oy. Kinahanglang sweet kay itong tanawon bisan layo na sila. Bahala ka. Di na sila makabatis tong sulti, oy. Pahiyom lang. Yes, babe. Uli na to, babe, ha? Kay human na ito salida. Magpalito na ito pagkaon dito. Anitas baybayon mga aon. Okay? Day? Doha, ini sinugba, oh. Hoy. Labayan. Oh. Hi, Miss Cathy. Wa ka gyud angay. Oh? Kay baw ka, no? Wa ko'y angay nga mahimo uyab ni Dennis. Pues, say mo na huna-huna. Kay hapit naman sa mi magpakasal. O ihatag na ko niya tanang makalipay niya. Daghang anak, day. Nahibaw ko sa imong giapas niya, uy. No, di ta parehas, uy. Kung ikaw nag-apas ka siyang kwarta, ako wa. Mahal ako si Dennis, no? O bisa maputol pa na hangtod iyang mga kamot. Mahalon gapon ako siya. Kinsay mo tuntuhon? Ako? Ay kung patuhong aday. Di magsakit akong tiyan kumutuo ka o dilis kung gisulti nimo. Ang importante, nga nalipay ko ba ni Dennis? O gayahay ko ba niya? Excuse me. Niyang bayad o, sa kong pinalit, day. Singkalit ni mata. Suya lagi. Medyo yung paus ni Sir Dennis ay. Murag nasakitan yun na insulto itong Cathy. Na ako lang o sa kakatabang ipuli ni Dennis niya. Makalakot. Yapag man ni si Almira. Huwag yun siya mahaylo sa 50,000 nga akong ihatag unta niya da. Tuan noon, naging-date ni Dennis. Makalakot. Janet, Oh. may problema ka ba? Ha? Wa man ko'y problema, Tito. Kuan, Tito, kung magkasal na mo si Mami ba? Unsay mahitabo na ako? Oh, mahimo ko na sa ikaw nga anak. Tinuod ka, Tito Rolando? Anak ka sa ko asawa. Busa, mamahimo ko na sa ikaw nga anak. Thank you, Tito. Thank you. Patuod, kung mabot na sila si Almira o si Dennis, patuwa si Almira sa library. Adtor ko dito magpundo. Yes, Tito. Bitoy, ako na buduotin ni wheelchair ni babe na ako, ha? Pero, ay, sorry. Maglisod man ka na, Almira. Pasalti Okay ra, nga oy. timanon ko sa kong babe, Bitoy. Sige, sir. Atawad, Bitoy. Pangita na lang og laing babae. Kaya ako na tag-iya sa kasing-kasing ni Almira. Oo, sir. Pero, panggaan na siya, sir, ha? Maayo kayo ni ano mo? Eh, Almira, patuon ka ni Tito Rolando sa library. Ako na hato ni Dennis sa iyang kwarto. Di ba yun na maunyaan pa? Nagdali si Tito. Ato na lang ako siya, ha, babe?
Sir Rolando? Dool dire. Og lingko diha sa akong atma. Oo. Unsa man, untay mong tuyin ako, sir. Unsa mo kamahal ang akong anak? Oh, mahal ki kay, sir. O, tungod ini. Andam ko buhaton na tanan nga malipay siya. Magsama tao gibati alam niya. Busa, kinahanglang ampingan siya. Oo, sir. Ug kung sa man ang iyang mga plano ninyong duha. Hinugtok una kining maayo kung makaayo ba kang Dines. Ug dili kay makaayo lang nimo, Almira. Unsa? Oo, sir. Ayaw na pag-share na ko. Unsa? Uyab ka na sa kong anak. Busa, angay lang nga magtito ka na ko. Ay, kuan. Maraman og kiwaw ka ay kumusangpit ko ni Mog. Tito, sir. Wa man kumaan na dana. Kinahanglan mag-aanad ka. Sir Rolando, tinuod bagit nga ka masukon ako. Aw, ang buot kong ipasabot. Nga ka malain nga ako ang giuyab si mong anak. Wa, Almira. Unsa? May ipakita ko nimo. Dennis, niya naman kasi mong kwarto. Unsa man, ganahan ka nga masahian ta ka? O, sir? Masahian ko nimo? Oo, maayba ko mo masahe. Yay, so good na. Ay, sir. Hey, sir, nabili ba mong cellphone sa auto? Ibutang na dire. O makagawas ka na. Ha? Oh, nga naman, Miss Janet? O nga namang uta naman ka? Ikaw no, Bitoy? Samukan kay ka. Pasagbi na siya diha, Janet. Tato, Bitoy. May mabaglimpyohan nimo ang CR. Di ko gustong mahago pa si Almira. Ano yung problema, sir? Ikaw ginisugo na ko. No problem. Karon na yun, ako na limpihan. Dennis, mahimo man nga ako na lang ang mulimpyo sa CR. Ayun na, Janet. Salamat na lang sa imong offer. Pabalikan na lang si Almira dire. Kung mugawas na siya sa library ni Papa. Pero, ganahan man ko nga mo hilotron. Yay, kanina. Miss Janet, ako hilot ah. Nahan ka? Hilot ah. Rili. Ako hilot ah. Bayaran kang skwinta. Are. Ayaw ragod pag-apil-apil diha, Bitoy. Di ko ganahang mamati anong imong tingog. Ano ko taong di ka ganahan mati sa akong tingog? Ha? Kantahan ba ta ka? Hilom! Sir. Sige ko na, Bitaw eh. Ang gaya sa mga... Kanta ko no. Anong katingog si Ray. Yung ligur. Unsa? Joke. Sige na, kanta na. May ba, Sir Dinis? Magkamao mo appreciate sa mga singer. Maganda ko, Sir, ha? Sige, kanta. Sige. Halataw, hiwit-tiwahila. Uy. Hiwit-tiwahila. Ito'y kahoy pala, no? Toy la. Ini nga ka waking ni. Oy, Bitoy! Halataw, kalkot tulubot, dalig gibito ka. Ay, magbuot. Hilom, ready ha, Bitoy! Halakaot ka tulubot, dalig gibito ka. Dalig gibito ka. Pasagbi na lang ko na sayang mukanta diya, Janet. Toy la. Ini nga ka waking ni. Ay, uy. Miss Janet, mablusyo? Hilom, oy! Panuway! Miss, ayaw taon ko pangkuna na yung gisaba ka. Buhok ribigyan ko na hikapan na. Katunapit lang babulgam yung buhok. Panuway! Halata ho ka, labot, dalik gibito ka. Dalik gibito ka, halakaon ka, puro kan. Toy lang. Sir Ines, nakita mo ba ang nakita ko? Iyan na ng problema, Bitoy. Janet? Daon sa mga ka? Ganong nagsuka-suka ka, Janet? Gikabuhi lang ko, mami. Nabugnawan lang ang akong tiyan. Mautingali ka. Klaroha na. Klaroha, ha? O sabi mo nakaon nga nagsuka-suka ka?
Ambot oy mami. Naglain lang gyud akong kabuhi. Janet, kinahanglan magpahiling kag doktor. No. Dili na kinahanglan mami. Naglain lang gyud akong kabuhi. Pasag Dili mahimo pasagdan ka, oy, kay masakit ka, unya. Kinahanglang mahibaw nato kung unsa ginagibati nimo karon. pasagdi na lang lagi ko mami. Uy. Dili lagi mahimo nga pasagdan ang imong gibati. Naunsa ka ba? Pasagdi lang lagi ko mi. Pasagdi ko. Almira, tanawan eh. Karaan nga album, sir. Karaan ka ng album. Huwag tanawa ka na. Kinibatan ng babae, sir. Parehas man siya naong sa imong asawa nga si Ma'am Belenda. Oh. Siya si Belinda. Ang batanong katabang sa akong apuhan. Usa ka katabang akong asawa nga si Belinda, Almira. Unsa? Sama siya nimo. Na usa ka katabang. Pero tungod sa akong pagmahal niya, ako siya ni pangasawa. Apan, buha ko magmahay bisan gamay. Tungod kay maayo sa negosyo ug sa kwartang akong asawa. Mao nga milambok amo negosyo. Bisan working student si Belinda, huwag iyap sagdi ang iyang trabaho, isip katabang ni Lula. Mao ba? Mao nga dili mitabong mubabag ko sa inyong relasyon ni Dennis. Ang ako lang ihangyo, nga ayaw kong siya pasakit eh. Dili na mahitabo nga ako siya pasakitan, sir. Mas magkahimo pa siya sa pagpasakit na ako kaysa ako nga ito niya. Salamat. Pero, mahimo bang mahangyo? Unsa man na, sir? Ato liya po ng sikreto ang paghisgot sa una na kong asawa, ha? Labi ng bahay na ng karaan ng album sa mga hulagwan ni Belinda. Oh, sir. Wala problema. Nala, sige. Magkagawas ka na. Yes, sir. Panghihilot, trabaho ko'y kusog mo, hiyot, godakit, Bitoy, godakit. nauman na kaglimpyo sa CR. Sir? Mana ka diya? Hapit na sir, gamay na lang. Kanay ko maglimpyo ni mong sir, kay limpyo daan. Babe? Ay, Babe? Bitoy, gawas na. Niya na akong babe. okay. Sige. Gawas na ko, sir. Gawas na. Bye-bye, Toy. Sige, Sige lang. Way ungo, diri, Toy. sige. Day, amping diri dia. Lagi. Di ko madakinas diri, Toy. Sige, amping lang yun ha. O, lagi. Di ko mahagbong. Way pang-pang. Sir, lingkod na dia, sir ha. Basi makalimot ka ba? Ha? Toy! Makalakaw ka, sir. Naglingkod na bitaw ko dre. Bitoy, ha? Lakaw na. Kung sa'yo tuyo ni papa nimo, Wa man. Kuan ka nang... Almira. Kinahanglang imo konsultihan kung unsa man ang tuyo ni papa nimo. Iyan lang kung gipahimong nuan bahin sa to relasyon. Ngano? Gisugo ka ba ni papa sa pagbuwag nako? Wa man. Iyan lang kung giingnan nga. Dili ka pahilakon. O nga panggaon ka. Mao ba? Wa siya musupang sa to relasyon kuno. Mao ba? Unya, kumusta naman ka? Ako yaangay mga musta nimo. Kung sa nimong gibati, di nga nakakita ka itong kasi. Okay na ko. Nakapahungaw na ko sa akong gibati, sa akong kalagot niya. Ambi na imong kamot eh. Ay, ayaw lang, uy. Nga naman, ganun pa di man ka. Nga nakakiss naman ko ni mo gani. Ay, naghiskutan na, uy, kailainan ko. Nga naman. Hilasan ka nga may numdum sa akong pagkiss niyo. Kuan, kanang... Sulti sa tinuod. Pila na ka lalaki ang nakakiss anang imong ngabil. Ew! Ay, lagi pag-hiskutan ng kiss-kiss, uy. Tubag ako. Pila na ka ngabil sa lalaki ang nakapahimus anang imong ngabil.
Ikaw ra, oy. Nagsulti ka sa tinuod. Oh, bahala ka kung di ka mutuo. Basta ako, nagsulti ko sa tinuod. Ikaw pa nakakisa ko ngabil, no? Unya, wag yun na sa kunapta nga magpakisog dili uyab. Unsa man day mong yung nauna anang hawk? Kuan? Mamag akong plano nga. Ang una makakis na ako yung uyab. Siyempre, unya, kanang uyab nga mura kog mamatay sa pagka-in love. Og dili na ako. Unsaon man na pagka ikaw, nga atik uyab raman ta. Kuhaan ang atik og ibili ng uyab. So, Unsa day imong imagination sa unang hawk? kuan, ingon ako mga mika nga, sa unang hawak pa lang, may baw na ka, kung ang lalaki nga nakahawak ni mo, maugi mo mabana. Ngano man kuno? Unsa may mahitabo? Inigahawak sa lalaki, musidok gani ka, makadayon kuno mo. Unya, nisid o ka ba? Human akong kiss nimo? Wa, Sure ka? Wa ka mamakat? naon sa man ka, oy, mamugos man ka. Diba, kulaan ko di mo tinanawan ako, babe. Sige. Gusto ka nga musidok? Ha? Unsay? Hagki ko, Almira. Unsa? Hagki ko sa kong ngabil, Almira. Toy, naon sa naman sa kataon, oy. Ano yung manimang sa gusuguun, na? Babae taong ko. Di ko bayot ngayon mo yung kuliyan o yinuhon bang suguan ng mga butang nga. Mahimo lang buhatos mabuang. Kataas na ba ni mong istorya? Iguro man kong magpahawak ni mo. Doon na lang ko sa taon. Unsa man? Kung virgin ka pa ba? Unsa? Hoy! Ay, kung inaan na, ha? Nga nung tao mo testing man ka, kung birhen pa ba ko? Ay, di na ko palaputan ng duha, ha? Milapas na mga sa to sabot. Atik-atik na taon niya atong uyaboy. Maginingon ka naman hinuan, nana. Pahimos naman na imo. Tabian na lagi kay ka. Ang agbi. Di naman sa nahusto yung mong gusto yung pabuhat na ako. Babae ko, unya lalaki ka. Unya, ano sa may buhaton sa babae ug lalaki? Ako, kanang mag-kiss na sila kung uyab sila. Unya kay uyab naman ta. Di mag-kiss na ta. Hala, oy! Dili, oy! Ayaw na, babe, oy! Magsina tagbalik, ani. Dili kinawon na mahimbo. Magdrama na lang ta. Ayaw lang ng kiss-kiss, diha. Drama lang ko niya ato, God. Gawas na. Ha? Gawas na! Balas ako si Kayo, ay kuyawan sa tanimo. Oh, God! Lain na to niya, oy. Nung samdatangan na. Isa na lagi masud sa o. Di sab ginoon kong musugot nung mukis yan ako o ako mukis niya. Kakuyaw good. Janet, asa man ka? Pasagdi ko kung asa, oh. Uy! Hoy! Almira! Ha? Sunod ako! Nung na sila? Usa man ka? Sunod ka ako, dili! Ano na sa luyo? Oo! Musunod na! Janet! Janet, magsultiyo na ta. Janet! Janet! Almira na ka. Ma'am? Sunda si Janet. Oo, ma'am. Ako sundon, ma'am. Almira! Ay! Almira! Ay! Noy, oo! Sabi ko na hunan niyo, eh. Wag mo si Dennis, ma'am. Ay, undahang ako nga na kay maghikog unya to. Almira! Una-una sana ko si Dennis, ma'am. Sundaw na to si Janet. Saan sa ni, uy? Naglibog naman ko ni. Saan naman, Sam? Manunawag man ka. Unsa naman sa itong kasaba sa gawas? Unsa tong kasaba sa gawas akong hilaw nga ina-ina? Kanang doon ay problema si Janet. Manang ako na ni Ate Manon kitingali maghikog daw. Ug nganong ikaw man ang muati man niya? Nga doon naman na sa inahan. Ang paplang nila, oy. Basta, mabalik na dahin ko. Hagkayon ako. Man yun, emergency man taon ni maliho ka. Uy, nayabot naman tingali ka. Nga naman yun ka. Muamba ko diya sa swimming pool. Kundi ko ni mohag. Ikaw na kaon ninyo. Uy, naunsa naman mo. Hindi gusto maghikog.
Dili gusto magpakis. Unya, Agki ko aron kaagan tagagigayon nga makaatiman ni Janet. sus! Ngala! Asa mo kong kiss? Dali! Asa mo kiss? Paghuwat May ko emergency to. sa lips. Asan day? Sa agtang? Kuhan ko naman. Doy, hindi mahimo sa aping lang. Kadagan man yung magstorya, oy. Sige na. Dili ka makagawas kung di ka mo case nako. Hindi ko ni mo hunungan, no? Wa to'y lami nga case. Ito na. Tingaling mahinay ka. Bong, nga na. Isidok ka na sa akong kiss. Makagawas ka na. Ganong mihilak man. Mao na nang imong gipangita, di ba? Nga sidokon ka sa unang kiss. Lakaw na. Ati manong magkani mo si Janet? Balik ako diri kung matarong na nimo ang utok atong yabag. Oh. Mihilak man ka. Gawas na. Kahagtunon para makunin mo. Lamera ba kang hagkan? Sige na, gawas na. Oy! Mag-uus ako, oy! Kuya, wag ko ni mo. Alay! Hindi ko virgin. Nahag ko na magpuli. Hala, ma'am! Ulig, ma'am! Kajut lang, ma'am! Doon na ako si Janet! Hala, si Janet doon! Bitoy! Oy, Bitoy! Ay, nang! Sama ka? Kuyawan tani mo, ano ka? Saka biya kong dugo sa tangkugo, nang! Pangandam, kay pagsapot ang mga tao sa balay. Ang kabati ko, no? Kalma lang. Di ako kawa. Mura magkakaroon pa diri nang, uy. Dugay na sila yung anak. Ay, di ka po na yung pamatya na singgit na nila. Magpuli-puli lang yun na sila. At tanawa, sunod mo singgit na, si Ma'am Sofia. Awa. Kapati ka? Singgit yun na sila, nang. Nga, dain manas Ma'am Sophia kung sa puton. Kita may pahimong tanana. Anang, ani na lang ha. Kalma lang ha. Pangandam og tubig. Oh, pag-andam og tubig nang. Aron din na naon ni siya nang pangandam og tubig kay mangayo ginag tubig karon tataod. Kutasan kunuhay na. Hatik-hatik mo na siya. Unsa? May maginam drama. Yabag ka man dito. Hindi mo sa mo to. Pangandam lagi. Makanag doon kag panag... Nang. Pangandam lagi tubig. Kay mangayo nagtubig si Ma'am Sophia ron. Awa ron. Tubig! Tubig! Ikaw magkisa. Gahi, magkikagnaw na. Tingnan mo dito ka, panganda mong tubig. Gahi ka ko. Dara, tubig, madam. Dara. Makalagot ng bata. Sofia! Pusay na mo, ha? Naong Santos Janet? Rolando, kuan. Kini, Nag-wild man to, sir. Isapot to siya, ma'am, di ba? O ganong gisapot sa Sofia? kuan mag-god Rolando. May debate siya. Murag may sakit si Janet. Usa? Sakit? Kauda na sa doktor aron. May bawaan ta kung unsa gyud ang iyang sakit. Bitaw, ma'am. Iyay, kuyawa. Kuyawa na, ma'am. Ato siya pa doktor, ma'am. Aron may bawa na to kung mananakot ba yung sakit. Hilong Deputoy. Ako ni bahala ni Janet Rolando. Ay kabala ka. Tuan na si Almira, nagatiman niya. Ina man Janet. Ay, lapad man gaya ni kakahuyan ni Miss Bay. Janet! Miss Janet, hain man ka! Miss Janet! Oh. Ay, tara, Daisy. Naglingkod sa bench. Doon naman din mga lingkuranan din eh. Unsa man na siya. Naghilak man. Miss Janet?
Yan ako. Sa may mo tuyo. Miss, gusto kang kuhaan kang tubig? Hindi ko gustong tubig. Gusto kong laki. Masa? Uy, noon sinaguntaon ka. Ano kasabot ninyo, uy? Misagun sa naman yung gusto. Manamihila ka, kinikinalan kang lalaki? Oo. Lalaki ka mga mahansa kong gisabak. Unsa? Nayabang si matingali ka? Ayoko nga ligyabag ha? Kung ikaw pa diri sa akong dapit, unsa man kuno imong buhaton? Ipakatawa ang bata, bisan way amahan. Unsa? Mauna angin ni mong buhaton, Janet. No. Dili ko musugot ka mahimo kong inahan. Apan dili asawa. Kinahanglan tunay mga mahansa kong gisabak. O gusto ko si Dennis. Total, pungkol na siya. Pero, O si pero? Ha? Hoy, ikaw? Katabang ka lang. Di ka mahimong mamana og dato sama kang Dennis. Musabuwag siya. unsa? Mao na gusto na ako. Buwag siya. O kinahanglan mangita kag paagi nga madani na ko si Dennis. Ha? Katanga pa ni mong naong? Naunsa man ka? Huwag ka kasabot sa kong gisulti? Nakasabot man, pero kuan lang. Basta. Pangitaig paagi nga madani na ko si Dennis. Ako nang misyon nimo. Tagalan ta kag usa ka semana. Dili ka ni nimo bawagan si Dennis. Ipakuha ko na lang ganing bata. Ayaw, uy. Ayaw taon, Miss Janet, uy. Ay, itong gilapti ng bata si Musabakan. Anghel ba yan na? Dili Angel. Nagdanig buisit. Way sa ang bata. Imong sa ako nga namitulok na si Musabakan. Noon sa magka. Imo kong kikasabaan? Oh, tungod ka na buuan ka na. Makatapang ka lang. Ugwa kay katungod ka mga saba na ko. Doon ako'y katungod. Tungod kay... Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Dalit ka na to sa RMN Drama. ba't hindi kumagal at ako pa may Mga to ka-listeners, no, ang part 6 sa Buak na Salamin. Salamat kayo sa inyong pagpaabot, mga ka-listeners. Advance Merry Christmas, mga ka-listeners. Kay duhol na gyud ang Pasko, no? Pizza karon 20. Pizza 20 sa December. Og ang oras, kalimutan og kuan sa oras. Alas 7:16 na, mga ka-listeners, sa Tagabion. Mga to, mga ka-listeners, kay Ijay na full na maripod ako ang memory murag dita ka mix ani unya ba sig maabtan pa ning sunod adlaw ba basta kay pizza karon pizza 20, mga ka-listeners, no? 20 sa December may lang tawag ka mix pa ni unya di na gani ugma lang pero magagad lagi po sa internet, mga ka-listeners, kay arang hinayag internet. Yan na ako diri sa may grotto. Ya, sugod nagmisa karong taon-taon. Utlo na ako ni mga ka-listeners. Mo to, mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay, mga ka-listeners. God bless us all og advance Merry Christmas.